Mayong adlaw, Pastor, naalang ko pangutana, kita bang mga Adventist pwede mag-celebrate og Christmas? God bless and more power sa inyo, Pastor. Always watching your show here in Qatar. Pagan practice ba ang pag-celebrate og Christmas o pwede ra ang East Day makaselebrate pod? Paapil na lang pod nako, Pastor, ang bahin sa Christmas tree. Salamat kayo. Okay? Daghan usab na nagisgot man siya dinhi nga kuan akong gisabot ni usa ni siya ka Seventh-day Adventist. Ingani igsoon. Dagko nga mga relihiyon karon, even ang Roman Catholic, mismo pa ang Protestants, nagatuig igsoon nga ang December 25 dili na mao ang adlaw sa pagkatao ni Jesus Christ. Ang Roman Catholic igsoon, mabasa nimo na sa ilang Catholic Encyclopedia usab na ako'y copy niya na igsoon. Wala sila nagatuo igsoon nga December 25 ang exact date sa pagkatao ni Jesus Christ mismo sa mga Protestant. Now, ang punto mo ni ang pagselebrar sa Christmas igsoon ato bang giselebrar sa Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist igsoon wala nagatuo nga si Jesus Christ na tao sa December 25. Wala kita nagatuo niya na. Ug unsa may atong ebidensya sa Biblia? Atong tan-awon ang ebidensya sa Biblia. Pipila lamang ka mga ebidensya igsoon aron makuha nato atong oras. Dagan ta dinhi sa Lucas kapitulo 2. Abrihin yung balang kasulatan. Lucas kapitulo 2, okay? Una ta dinhi sa bersikulo 1 ug 2. Atong tan-awon unsay giingon sa balang kasulatan. Okay? Og nahitabo nga niadtong mga adlaw miabot gikan kang Caesar gusto ang usa ka sugo sa pagpanglista sa tanang na nagpuyo sa tibok nga kalibutan. Kini mao ang unang pagpanglista nga gihimo sa diha nga si Quirino mao may gobernador sa Syria. Og ang tanan nga ngadto aron sa pagpanglista ang matag usa ngadto sa iyang kaugalingong lungsod. Now ingani igsoon nga kaning kapitulo 2 mao kani ang kapitulo sa panahon sa pagkatao ni Jesus Christ. Og sa panahon sa pagkatao ni Jesus Christ igsoon adunay pagpanglista. Kung imong tan-awon sa ubang version ana igsoon, census ang term nga gigamit niya na. Na unsa may rason sa usa ka census or paglista igsoon, ang rason ana igsoon for tax purposes. Kung imong tan-awon ang mga Bible commentary igsoon, moingon gani sila for tax purposes. So meaning to say, ang musulod sa ganahan sa Jerusalem, nga gikan sa laing nasod, ilista na siya for tax purposes. Sa ato pa na magligosyo nga mga businessman musulod niya nga area ha unya adunay gitawag nato og tax. Meaning to say igsoon sa panahon sa pagkatao ni Jesus Christ igsoon dili December. Kay kanang December igsoon mao na ang panahon nga mga ligosyan kanang ang December igsoon mao na panahon nga ang ligosyante dili magligosyo diha sa Jerusalem. Nga naman tungod sa katugnaw. Okay? Lisod kay sa usa ka ligosyante nga gikan ka sa Egypt, Syria, Asia Minor, mulatas ka dito sa diserto sa December nga perting tugnawa, walay maghimo niya na nga mga businessman. So kung walay maghimo, meaning walay census nga mahitabo nini kay ang purpose sa census is tax purposes man. Okay? So mga Bible commentary uniform sila ana igsoon nga kanang mga census or tax purposes dili mahimo sa December. Ikaduha nga ebidensya igsoon. Lucas kapitulo 2 sa mao gihapon nga kapitulo bersikulo 8 nagingon, og niadtong dapita may mga magbalantay sa mga karnero didto sa sibsibanan nga nanagtukaw sa kagabion sa pagbantay sa ilang mga hayop. Og mao ni panahon sa bersikulo 9 og mitungha kanila ang usa ka manulunda sa Ginoo og ang himaya sa Ginoo misidlak libot kaniya og sila giabot og dakong kalisang. Apan ang manulunda mingon kanila, ayaw na kamo kalisang kay tan-awa gidad-an ko kamo sa mayong balita sa dakong kalipay. Iyan ang gi-introduce ang pagkatao ni Jesus Christ. Remember igsoon, walay mga shepherds o mga bangbalantay sa mga karnero o bisa unsa nga mananap mo pasibsib sa tungang gabi nga perting tugnawa igsoon kanang panahon sa December. Kasagaran mo pasibsib sila igsoon kanang summer. Bisag gabi ilan na silang ipasibsib ilang buhian igsoon dili tugnahon ang mga mananap kay summer man siya igsoon. So dinhi igsoon kay naay mga mananap igsoon nga ilang gipagawas o ilang paggibantayan dili makalahutay ang mga mananap igsoon ug kanang gitawag na perting tugnawa. So definitely dili siya December. Mao na nga katarungan nga mismo ang Roman Catholic, ang Protestant nagtuig son nga dili
ang December 25 dili na siya mao ang gitawag natong exact date. Now, ang Seventh-day Adventist mao gihapon. Now, ngani, ang word nga Christmas igsoon alang sa Seventh-day Adventist, parihara na siya sa gitawag nato og kanang January. Kanang word nga January gikan sa Dios nga si Janus, ug kanang Janus igsoon duha nay dagway. Dagway sa tubang o dagway sa likod nga nagpasabot, siya ang Dios nga naglantaw sa unahan o siya sad ang Dios naglantaw sa niagi. Na ang pangutan na igsoon, di na mo gamit sa word nga January kay ang word nga January gikan na kan Janus, pagano. Di na lang mo gamit sa word nga Sunday kay ang word nga Sunday gikan sa word nga Sun's Day. Di na mo gamit og Monday kay gikan sa word nga Moon's Day. Di na mo gamit og Tuesday kay gikan sa Diyos nga sitio. Di na tamo gamit og Wednesday kay gikan sa Diyos nga sa Wednesday. Thursday gikan sa Diyos nga Thurs. Friday gikan sa Diyos nga Frega. Saturday nga gikan sa Diyos nga Saturn. Og Sunday Sunday. Ang nganong nagamit man ta ana igsoon. Unya dili ta mosugot nga gamiton ang word nga Christmas. Kanang word nga Christmas igsoon, wala na nay kahulugan sa ato igsoon. Meaning to say, wa ta nagtuo nga si Kristo na tao diha. Kundili ang Adventist igsoon ang giselebrar ang spirit of giving. Nga panahon sa Christmas, pwede ka mohatag og gasa. Okay? Anytime mata makahatag gasa, birthday gift, anniversary, especially mga tao mohatag kag gasa, pwede ka mohatag bisag sa panahon sa December. Okay? So meaning say walay problema diha nga mga area. Mismo pam gani usay ni nangutana sa ako nga pastor, di ba ang Christmas lights iya na sa pagano? Di ako sige pangutana nga yung kag naiyas pagano nga sa panahon sa pagano igsoon kaniadto wala pa may kuryente. Ngano mo yung nga Christmas lights is pagano nga wala pa may kuryente kaniadto. Di ba? For example, kanay imong giingon nga Christmas tree. Kubutangan nimo na og Christmas lights kanang gitawag na to og mga lights igsoon mo kag pagano na. Naman kuryente kaniadto igsoon. Kanay nga na igsoon wala na nay kahulugan sa atoa. How ka mo ingon ta nga nagsimba ta na umatay kahulugan? The same gyapon sa umang reliyon. Pero ang ato igsoon, nga kini nga mga adlaw igsoon, nahimo nga naibtaas nga bakasyon, alang sa family day, nga diin magtipok ang mga pamilya, ug usab, pwede usab sa panahon nga Christmas, muhatag ka og offering ngadto kang Jesus Christ. Anyway, wa ka nagtuo sa word nga Christmas, sama sa word nga Saturday, Friday. Wa man ta nag-ingon nga magkita ta karong Friday kay gikan na kang Frega, wala. Ang word nga Christmas igsoon wala na nay kahulugan sa ato unya mura na siya og Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday nga kanang mga ngalan gikan sa mga pagano pero wala taga-simba ni anang mga pagano kundi kanang mga pangala wala na nay kahulugan sa ato karong panahon na. Para bitaw sa igsoon sa gitawag nato og shake hand. Makigkumusta ka igsoon based on tradition kaniadto gigamit na dito sa mga Egypt ug ang ilang pagsabutan ng pagkumusta that is transferring of power. Di na lang gyud ta mangumusta kay kanang pagkumusta gigamit na kaniadto sa mga pagano nga nagpasabot og transferring of power. Mao ba na nga punto igsoon di na ta mangumusta? Unsa nakaisulti sa ato mga tao mingon na ta di na ta mutuog kumusta? Di na mutuog Monday, Tuesday naimungota na kanusta ta magkuyog sunod semana sa third day of the week. Mura og sa likuot kayo, no? So alang sa day kanang word nga Christmas wala nay kahulugan sa ato wa sa nagipahinungod na atong pagsabot nga pagano o wa sa ta nagtuo nga si Kristo na tao niana. Pero atong masilibrar kana nga mga gitawag natong holiday season pinaagi sa atong pamilya, diha sa atong iglesia, muhatag tag mga offering, muhatag tag pahalipay usab ngadto sa Ginoo, labaw tanan mo tabang tag mga tao nianang panahon na igsoon. Okay? So daghang salamat niya na igsoon.